What's up guys? Oh, may buntag. Namin sa Magic Ocean Dive Resort. Gikan may nagkuan tanda. O gikan may nag-snorkeling. Wala ning raid. Ako ang memory card mo nang lahi na lang ning memory card akong gigamit karon. Kay wa ning basa ganina na error ako memory card. Oh, wala akong kakuha og mga nindot nga scene, no, nindot nga mga coral reef taubos ganina kay wala ning basa akong memory card. Nya may buntag. Oh, may buntag kauban ako team fighter dara. Mga way uyab. Nagkuhan may nag-SOS scuba on surface. Sorry. Nag-scuba on surface. So, SOS. So, nya, ga-briefing sila ganina. Darang mga equipments guys. Nya kami, likod niya, mag-scuba diving. Nya. Wala ni basa ako memory card guys. Ganina, oh. Siguro, sa akong GoPro, wala ni basa. So, lahi na memory card akong gigamit ron. So guys, mag-dive sila. Oh, kana, mag-dive sila. Oh, lipat kayo. Mag-dive sila guys, mag-dive. Dive sila. Nabuka lang ang memory card. Ganina guys, wala ning basa. Naka-video na ito kanto ba? Magbalik na lang ang video, mga ne. Nagmuha kong laing ang memory card. Oh, lipat kayo. Lindot kayo. Once more, mag-dive. Mga diverist mo na sila guys. Ini gumawa nila guys kay kami na pod mag-dive sa ilam. Pag niagi kay lindot kayo ang ilam sa dagat. Pag niagi nindot. Gumawa nila guys kami na pod balik to. Mura mingga sa El Nido Palawan na tanaw ang view guys. 1, 2, 3 and down. Tara guys. Wah kadabot. Okay ra ba? Okay ra jud na. Mga kayo na magtubig, mga sa kalitro. Murag na sa Palawan. Na ako dire. Mabaw ra ne. Mabaw ra guys. Mabaw. Ano na sila dito ay? Sa mabaw ra sila guys. Kaya wala pa man sila kayo na briefing sa scuba diving. Init kayo. Guys, amo silang dungo na to. Dungan mo ito. Dungan na mo sila to. Amo silang dungon. Layo na sila, mas snorkeling. Uy, tura. Awan sila. Tara sila guys. Tara. Tinaw kayong tubig oh. Kami na pa yung dive guys, dive belt tani, parang tiglaom ta. Napod sila. Kami 1, 2, 3, 4. Kami. Ane. Atay belt. Parang tiglaom ta sa ubos. Guys. Mana man sila? Ano sila? Kami na pod. Hey! Nanatay fins. Nanatay fins guys. Katong fins. Ang ilang dagat. So guys, namin tunga-tunga sa Pacific Ocean. Joke rito. Ibala may Squid Game. Oh. Ibala may Squid Game. Joke rito. Kita squid guys. Guys. Among duwa. Well, go in under the water. Wala naman may uyab. Wala naman may uyab guys. Kita may sirena. Kita may sirena. Tama guys. Do may ilang dagat guys. Pero dili kayo sa laom. Pwede sa ilaw. Sakto lang ba? Dire pero sa ibaba lang prank. Mo ni mga squad. Team fighter. Kami ang team fighter. Mga Gusto kayang sakto lang ang sog. Madaka sa lain. Sige na. Kusog. Gusto kayang sog guys. Pero di ko pada sa lain. Kaya makulatahan ta. Bodo na may ilam sa dagat guys. Under the sea.
So guys, naman na be. Kanya modong na bento kay mabaw naman. Natungkad naman na mo. Pindot kayo ang ano? Underwater guys. Pindot kayo ang clip. Mga clip, bugat kayo atong tangke na itong likod. Sama kabugat. Sama kabugat ni mo. Kali buya og email. Pindot kayo underwater guys. Oh. Beyond, pindot kayo in the ocean. Clip. Nice. Lingaw kayo. Mong pagkuhan dere. Magic Oceans Dive Resort. Saan da guys? Dong ya mo dire kung modong magbahol. Kani mo kay nindot kayo. Galakaw na mi padong ato. Ano si Kuya Larry. Salamat ya. Ang naa ko karon na bilin kay kaning bakos. Kaning bakos na lang. Bugat man niya guys. Para matiglam to sa ubos. Na deflator. Nasa tangke. Nya kani pod bugat belt. Nay bakala ni. Ito. Hey, nato naman sa sila. May babaw. Dili na pala. Indot kayo. Money belt para kuan. Wala ko sa boss. Kaya mga equipments. Indot kayo. Maraming kamati guys. It was a very nice experience. Nice experience, good gayo. Thank you so much. Thank you so much Oceans Dive for having us. to experience this. Magical. Si Kuya Larry. Indot kayo experience mo. Yes, easy. That's mania. Nindot. Ikaw poy. Hoy. Bol. Nindot ito. Ha? Videoan mo. Okay. Ayaw. Guys, nag-ilis na may. Pero basa pa may kay maligo may swimming pool niya. Nya dara si Tien. Kapoy. Oy, balik akong dahil. Balik tayo dara sila. Basa ba mga short kay maligo pa may swimming pool ni Kauman dan dara mo mga pagkaon guys, pagkaon reveal. Pagkaon reveal na dara, pagkaon mo. This is my favorite. Ana. Pagkaon. Iya, maligo may swimming pool ato. Adto guys. Maligo may swimming pool. Kuha na ngam. Nindot kay experience ani nindot. Magic yun. Ay magic. Kay nindot kayo. But guys, mga na may. Dara sud ana mo. So it's time to eat. So Time to eat. Ipanggutom si. Gutom na sila. Yung mga sa intro. So Ipanggutom na sila. Mga na taron. Ay magkaon. Maligo tag swimming pool. Maligo tag swimming pool. Balag ikapoy ligo. Ligo dagat. Nag dive. Nya, ligo na bot tag swimming pool sunod. Sulito na tong adlaw. Live your life to the full. Live your life to the full. Kabang tao na mga ni. Target lang. Ano po sa swimming pool, mga ligo. So, Nya karon mga sa tayo. So guys, maligo may swimming pool ron. Naman na may kaon niya, lamay kay mga pagkaon no. Pasensya sa atong tingog guys kay gisipon ko. Kay gisubawan ta. Tong gikan may nag-anniversary sa Team Fighter. Then dara tanawa ron di guys. Lang mga rooms dere. Hindi mo dili. Dindot kay na. Induta eh. Dinhi may last June, nag-vlog may sa Magic Ocean dinhi may. Anya indot kay ilang kuan guys. Ilang swimming pools, ilang rooms. Peaceful kayo dire. Peaceful kayo. Maligo na ta. Ako mag-isuro yan sa swimming pool. Maligo ta. Terus. Ay, nita mo na Init. Init.
Ah? Ha? Ay, maligo ta, ma'am. Di, okay. Wala ito. Ligo na tag swimming pool, guys. Yaya mga boss amo manager, oh. Di mo maligo? Maligo. Manguha man ta kung gagos bagay kanang mag-dive so. Bisag di kay bagod. Mag-relax. Relax. Ha. Lingaw kayo dire. Oh, peaceful kayo guys. Oh, tanawa na ninyo ba? Peaceful kayo na. Hindot. Guys, ato mag sound ato na kay. Nagay gagawin sa atay butang ang GoPro kay. Sound ato. Ano na? Puya, maglangoy-langoy. Spirits. Guys. Muli na may mga taon guys. Kaya layo pa kayo ng tagbilaran. Napo, kalungsod. Ika-11 day. 11 kalungsod. Okay. 11 kalungsod, apel ang tagbilaran. So tagbilaran may uli. Kaya kung gapon guys. Uli, meron. Tara sila, Let's go. Thank you kayo Magic Oceans Dive Resort Anda. Kay isa pag-invite na mo din nag-snorkeling o nag-scuba diving me. So free to og mga pagkaon po. So thank you. Nga nindot kay langwan dito. Nindot jud gayo guys dire, no. Aside sa Panglaw, anda sad. Kinanindutan. Kinanindutan, kinabiuhan. Nindot kayo. So mag-ilis na koron kay madto na me. Dayon. Ka mag-ilis. Mag-out na ta sa video. Okay. See you later. So guys, mo na to. Muli na meron. Nagkayong salamat Magic Oceans Dive Resort. Anda. Nya nagay kayong salamat ni Sir Larry katong instructor mo ganina. Anya si Kuya Zizi og si Ma'am Evelyn. Ma'am Evelyn daghan kayong salamat. Kumudong udir ni guys. Nindot kayo. Nindot kayo. Makatawa lagi. Nindot kayo. Kanang unsay tawa ganina? Unsay tawa ganina? Ha? Basta nindot nakalimot ko sa ito. Basta nindot kayo mo doon dire. Nya. Dong ni mo ni guys kay nindot kayo. Di ka mahayan.